Off-air, kung dili usa madungog sa kahanginan, ang upat ka istasyon sa radyo dinhi sa Mati City, human nagsibya kini nga walay papeles gikan sa National Telecommunications Commission kon NTC. Kini ang gidangatan sa upat ka community radio stations human gitunulan og cease and desist order og wala pa girenew ang mga franchises sa NTC. Ang mga nasira mao ang mosunod: Radyo Tirada, Sunrise FM, T-Radio ug usa pa ka istasyon. Ang tanang radyo ug TV station sa nasud gikinahanglan nga mokuha og franchise sa Kongreso, ug kung mahatagan na kini og franchise, mohatag og provisional authority ang NTC aron hatagan kini og frequency o linya sa radyo sa ilang pagsibya sa kahanginan, ug gikinahanglan nga ila kining i-renew matag 5 o 25 katuig. Kung dili kini ma-renew, wala sila'y katungod nga mosibya sa kahanginan. Sama ra usab kini sa usa ka driver's license nga kung dili nimo ma-renew, dakpon ka kay ikaw usa na ka kolorum. Sumala ni NTC Regional Director Nelson Cañete. They were closed as far as NTC is concerned for lack of permits and licenses from NTC. But it's not only NTC that can close station. The LGU has also the power to close station for lack of business permit. I think BIR also can close station for non-payment of taxes, and even the Department of Labor can close an establishment for non-payment of employees' benefits. Apan, mitsabaw ang mga nasirang nga istasyon kay matud nila giipit sila sa lokal nga panggamhanan o kini paglapas sa ilang katungod sa pagpasibaw o press freedom. Matud ni Mati City Mayor Michelle Rabat, iya lang gisunod ang cease and desist order gikan sa NTC ug ang ubang istasyon wala pay prangkisa o provisional authority hinungdan nga wala niya kinihatagi og business permit. Actually, hindi lang sila. There's an order of cease and desist because wala non-compliant sila. Matagal naman kasi ito. It's been 2 years or more that we have been asking them. Hingi namin sa kanila yung papeles, no, to show kung meron ba silang NTC and franchise. To date, the last notice, wala pa rin silang mabigay. So, my effort was, kami sumulat diretso sa NTC to request kung nasa listahan ba nila if nag-process na. And sinagot din kami ng NTC, National Telecommunications, na wala daw processed papers or documents. So, to be fair to all, so madami rin talaga na mga business entities na nagko-comply, sila have not complied. So, they're one of the few. So, nabigyan sila ng COD, CADO, Cease and Desist Order, CDO. Not for anything. Ang amin is mag-comply lang, then they can reopen. Sumala ni Manny Pajareto, ang pagsira sa istasyon walay kalabutan sa issue sa press freedom o ang kagawas nun sa mga magsisibya nga mopadayag sa ilang panghuna-huna. Actually, wala gikortel ang press freedom dito. Ang question is about the business permit sa ilaha karon nga establishment. Well, precisely, in reality, we are divided in a sort of a political affiliation. Sige, balik, kinsaya mo gisuprutan in election. But it is nothing to do with politics. It is something to do with legal process sa pagnegosyo. Matod sa mga naapektuhan, usa kini kamatang sa paggukod sa estado sa kagawasan sa pagsibya o press freedom. Si NTC Regional Director Nelson Cañete, usa sa mga veteranong broadcaster sa Davao Region. Well, press freedom is not absolute. Press freedom should also follow with all the responsibility, and it's the responsibility also of station owners to acquire permits and licenses from respective agencies. They are asking your office to at least issue a guarantee letter that soon their permit will be released so they can operate now. No, we can do that. No, we can do that because some of these stations who are closed in Mati have already a pending application with NTC. So I think there is a need for NTC Central Office to fast track the application of these stations, whether to approve it or to disapprove it.
Ang tanang negosyo o mga negosyante sa Pilipinas gikinahanglan nga mulukat og business permit aron legal silang makapadagan sa ilang negosyo. Sa Article 3, Section 4 sa 1987 Constitution sa Pilipinas, gipaniguro niini nga walay balaod nga ipasar nga nagpugong sa kagawasan sa mga miyembro sa prensa nga isulti ang kamatuoran pinagi sa gawasnon nga pagpahayag. Tungod ka ang kagawasan sa media sa pagpasibaw sa kamatuoran usa sa mga importanteng kabahin sa kasaysayan ug sa pag-umol sa tinuod nga impormasyon ug kalambuan sa nasud. Ang press freedom usa ka sagradong pulong. Napatik usab kini sa 1948 United Nations Declaration of Human Rights nga ang matag individual dunay katungod nga magpasibaw sa iyang gibati, sa iyang opinyon ug sa iyang panlantaw base sa kamatuoran ug pwede kini ipasibaw pinaagi sa media. Ang press freedom usa ka sagradong pulong. Apan tungod sa kaluag ug sa kalapad sa pulong nga demokrasya, giabuso kini sa pipila. Ug mausab kini ang namahimong mitsa sa kamatayon sa pipila. Ang ngayon natong hinumduman nga ang matagtaw adunay katungod nga magpasibaw subay sa balaod. Dunay panultihon, your freedom ends when my right begins. Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe!